Usa ka burger stall sa Barangay Patag sa Cagayan de Oro City ang gitulis kung asa kapin 12,000 pesos nga halin sa mong tindahan ang nalimas sa kawatan. Samtang laing pagpanulisab ang nahitabo sa lugawan sa Barangay Bulwa. Apan pakyas ang tulisan, human nga misukol ang tenant. Ang insidente nahuli kam ani ang report. Kini ang aktual nga video nga kuha sa CCTV sa usa ka lugawan sa Barangay Bulwa, Cagayan de Oro City, pasado alas 3 sa kadlawon adlawng Martes. Makita sa video ang kalit nga pagsulod sa establishmento sa lalaking naka-helmet dayon dool sa lalaking tenant. Gilaw niya kining giaksyonan og dunggab sa iyang dalang kutsilyo. Apan nakasukol ang lalaking tenant og sa ilang paglayog naigo ang glass container og nahulog. Human mahulog, may kagay ang bildo sa establishmento. Rason nga midaga na papalayo ang maong tulisan. Matod sa tag-iya sa maong lugawan, nga dili kini ang unang higayon nga miatake sa iyang tindahan ang sospek. Gani, ginatun-an na kuno niya karon, unsa pa ang mga angayang himuon, aron dili na masubli pa nga masudlan sila og tulisan. Mula kay nga kami kulbaan mi karon kay gagara nang gud sila. Gasayon sayunon ra lang panguha ba nga mong gihaguan sayunon ra lang kuha. Mayon tag mga dakpan na ni kay kulbaan tong kuan. Samtang pasado alas 3 gyapon sa kadlawon adlaw Miyerkules, may atake sab ang laing tulisan sa usa ka burger stall sa Barangay Patag, Cagayan de Oro City. Malampusong nalima sa sospek ang kapin 12,000 pesos nga halin sa tindahan. Matod ni Jean, dili niya tinuod nga ngalan ug kauban sa mga tenant nga nabiktima. Nagpakaron ingnon matod pa nga customer ang suspitsado. Gihulat matod pa niini nga manghawa ang tanang nangaon sa mong kananan. Una niya gihimo ang krimen. Katong nga time nga naglingkod na siya diri ang crew is ang trabahante namo diri is naglingkod na siya, nagkuha na siya cash, kaya nang ihapon ng tayang cash, nanisaka siya dira sa kilid. Ning layat yun siya. So nayod ni footprint dira, napitsura namo siya. Matod sa Cagayan de Oro City Police Office, aduna na kuno sila gihimong security adjustment tungod sa sagunsong pagpanulis. Aduna na sab kuno ginasubay nga individual ang kapulisan nga posibleng nagpaluyo sa maong mga pagpanulis. Base sa initial nga investigasyon no kay lagi ng tindahan open ug maingon na to nga dunay semblance ang ilang lihok no sa pagpili sa ilang biktima. So dili maglayo nga ang pangitabo usa ni ka personalidad o gatuyok-tuyok lamang sa diha nga area. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.